Mga sashes! Mga sashes! Daghan kayo mga nangutanan ako. Di sa sashi ako. Nag-imagine na sa kasashi. Imo na siya ng mga imaginary fans. Paghilwam. Kaya ako yung show. Wa kay labot. Nangutana ako mga imaginary fans. Kung lalaki ba kung overbay? Daan lagi ko imaginary fans. Pepe mga followers be later. Nagikapoy pa ko. Imagine. Hoy, dili yun, ingon anak ka sa'yo ng akong storya. Dili mo dahil sa'yo na yung mga storya. Kasabot ngayon, kami yung pasulbaron. Hilwam, last na lang ka. Pwede di ka wag tangon ka usa. Imagination na biya, tika ha? Balik sa storya. Ni aging tuig. Oo, ni aging tuig. Sisi, wako kita. Dili niya agi ang tuig. Loading? Laki pa dito ato. Wapo. Pakita ko, Bing. Saya lagi din yung imagination. Saka gisulti. Wala. Inya nag-inom niya ato sa akong amigo. Dayon. Gibati ko ato. Sasek! Iba ko si mga gibati. Nay nakita mo ninyo no. Buang. Ay pagpalabi diha sa imong imagination. Bigaon pa. Dito sa storya. Gibati ko ato kahit ungan. Unya ni kalikog ingon. Na ako'y ihambin nga pagbati nimo. Matiwasa sa ako. Balik to sa storya. Gibati ko ato kahit ungan. Unya ni kalikog ingon. Dana! Yung kahuman mo. Padayon na sa storya. Gibati ko atong kahiungan. Kanya ni kalikog ingon. Pre, asang CR? Mungihota ako. Dayon. Pre, lingkod lang sa ball. Alam pag marog. Marog na kita set. Kunya si She. Nilingkod yun ka. Paabot. We're getting there. Pag-abot ako sa CR, nihon ko sa akong kagulingon. Anong mulingkod mangko? Lalaki mangko. Huwag mo ko'y flower. Kasi, magpalamig kang flower para ka makalingkod. Flower ba? Walak. Balik ka sa storya. Walak butan lang ko. Nilingkod ko sa toilet bowl. Ang bad si She, di na makalingkod sa toilet bowl. Balik ka sa storya. Di tayo magkusog na hangin. Punyetang bunog ka akong lawas. Sige, kabalo ko. Tungod man to sa electric fan. Maubitaw to akong gipalong. O siba dyan akong storya. Si She, balik ka sa storya. Magkusog na hangin. Punyetang bunog ka akong lawas. Punyet, ito bang nakuha sa amin? Binuo! May taas ang ganito ang kilay. Kasi, marag taas na kayo ang kilay. Paubsi lang gamay. Ika na. Perfect! Nikalit ang pita na akong kalag. Nikalit. Kabalong ako mang kamot. Sa akong flip. Sa akong hair. Sukad ako. Di ako kabalulak ka. Diretso. Kanalakaw na po. Magkano. Iswag mo yun ako simple nga palihwag. Mahimo ang palihwag ko ba? Nga guys, kumapalikog ka. Ate si Brad. Apili kong lipstick. Makakita akong silheg. Pilit kong hingutang. Manghipos dayon ko. Manglipyo dayon ko. I can feel it. Na girl ko. Babae kayo ko. Huwag kong makakita. Magpapili ka. Mahimo na ako. Alam siya. Kung na-electric fan. Ay, ito ate. Ang pinakagrabe. Kada makakita ko sa CR. Makinumdum ko atong toilet bowl. Nausap. Kung ako tibok kinabuhi. Mawitaw kung namingon ako. Lingkod sa. Mutubag jud ko. Dili na bing. Basit ang sunod na food anye. Mahimo na ko. Miss Universe. Pagkasunuoy, kagigil may mong gwapa. Especially anong wala ebidensya. Kunya siya. Pila man ganda mong imaginary followers. Wala, galuding na si Shasha. Cecilia!